walay mga barangay sa Lapu-Lapu City ang makonsiderar nga election areas of concern. Ani ang report. Gikan sa 1,409 ka mga aspirants nga miduso sa ilang Certificate of Candidacy o COC alang sa nagkadiyang posisyon sa barangay ug sangguniang kabataan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nahimo na lang kining 1,402. Matod sa COMELEC Lapu-Lapu City, may pipila ka mga aspirants pagka barangay kagawad, SK chairperson o SK member ang mi-withdraw sa ilang mga COC. Samtang base sa monitoring sa Lapu-Lapu City Police, adunay duha ka mga incumbent barangay captain sa mainland Lapu-Lapu nga subling magpapili sa umaabot eleksyon ang nakadawat og hulga sa kinabuhi. Aduna usay laing duha ka mga city councilors ang gikatahong may susama usab nga hulga. Diligid siya nga ang threat niya, grabe ang threat na based sa ilahalang istorya na sila'y kasungian sa mga previous nila ng mga kandidato sa una. Apan gitataw sa Lapu-Lapu City Police nga base sa assessment and monitoring sa City Joint Security Coordinating Center tungod kay walay mga insidente nga nahitabo sa dakbayan nga makonsiderar nga election-related, hinungdan nga nagpabilin nga ana gihapon sa green category ang tanang mga barangay sa dakbayan. Samtang subay sa pagpatuman sa COMELEC gun ban, upat ka mga tao ang nasikop sa Lapu-Lapu City Police kalabot niini. Ang duha nakuhaan og armas atul sa buy-bust operation. Samtang ang laing duha nasikop sa managlahing armed person alarm o sa kanila minor de edad. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.